Okay ra ba nimo nga uyabon sa imong amigo ang imong nahimong karelasyon? Okay ra. Sure ka? Dili ka malainan nga imong nahimong uyab na uyab pud niya. Depende man po na Sa? sa ako. Kung tinuod kang naibog aning bayhanan, ano mong i-share nimo sa especially sa imong amigo? Ikaw okay ra ba? Nga i-share nimo ang imong uyab sa imong nahimong amigo? Depende sa bot. Oh, bro, good ba? Kuan ba walay sulutay ba na term na? Nga kung unsay nahimong imo, dapat purag mastigyo na siya imuha ra, pero kung wala na dapat dili mabalhin sa usa especially sa imuhang close nga friend. Taon na naka kuno bugana Nga na uyab po niya? Dili katong last ako amigo. Dili ako sa nako amigo. Aling amigo, nauyab nimo, nabulagan, nauyab niya. So nga naman to? Mo ko balo kay pag balo na ko nga kuan kay uyab na sila. Okay ra nimo? Okay ra ni tagad ra mo pugon niya. Pila na mo katuig itong uyaban nimo? Usa sila nagkasila? Kuan ra bon mi ato 5 months ra. After ana na uyab din sila sa imong amigo, tudod pa. Mga pila ka months pa usa sila nagsila. Giyon sa nimong pagkabalo nga nagkasila. Sa Maydera. Aso wala po ningon imong amigo, bay, nauyab ba yan ako imuhang ex bay? Wala. Dili na nimo amigo. Amigo ra gyapon. Lahi ra mo gutong close friend kay kung mayong kang close friend niya nagkauyab sila murag ma-affected you ka nganong iyang uyab ang imuhang ex. Wala kay right noon no basically pero mura og kana laging gintawag nila nga bro code nga murag imong irespeto kung unsay nahimong iya dapat dili mahimong imo. Pwede ba? Ay pero basta kay ang tinuod nga amigo kung mo respeto ka dili nimo hatagag rason para mangisog nimo. Sakto. Ikaw unsay imong comment unsay imong opinion about ato? Lain kayo paminawon. Lain pug lantawon.